may gabi mga kaigsoon, nandun na tayo i-resolve karon nga isyo kabahin na sa mga comments atong mga kahigalaan nga atong nabasa no sa atong mga previous vlogs nini nga si Banahona. Kabahin na sa isyo nila nga ngano nga nagtukod-tukod paman mo og mga simbahan nga naa na may gitukod si Kristo. Ni kausahan ta nila mga higala nga pulpot dili iya sa Ginoo tungod kay narehistro sa gobyerno. Okay, akong itakil ang isyo, tubagon ako ang isyo mga higala nga ano nga gatukod-tukod mo og simbahan. Sultihan ta ka, paminawan ni og maayong explanation base di ayo imo kung masabtan. At pasbala ang kasulatan. Dunay duha ka dagko nga hinungdan. Nganong maingon ko nga kami wala may nagtukod og church. Number one nga hinungdan mga kaigsoon ko is ang English word nga church, sige kanisa sa Greek word nga ecclesia nga ang meaning the called out ones. Ang mga tinawag, mao ni ang kahulugan sa church. Ay, wala ka na mo ang abilidad sa pagtandog, paghikap sa kasing-kasing sa tao aron moduol sila diha sa tiilan sa atong Ginoo Kristo ug mga lagad kaniya. Mao ni number one nga reason mga kaigsoonan ko. Buhat kini sa Dios Amahan ang pagtawag sa mga katawhan nga moduol diha sa atong Ginoo Hesus Kristo pinaagi sa ebanghelyo agis pagtandog sa balaan nga espiritu. Wala ka na mo. Ang niya na mo mga kaigsoonan ko kahigalaan, mao lang gyud ang pag-share na mo sa mga pulong sa Ginoo diha ninyo. Mao ra gini ang amoa. Wala sa magwawali ang abilidad, ang kapasidad sa pagtandog, paghikap sa kasing-kasing sa tao aron maghinulsol siya sa iyang mga sala, mudawat siya kang Kristo o muduol niya sa tiilan sa atong Jesus Kristo. Wala ka na mo kini ang abilidad. Ikaduha nga hinungdan, mga kaigsoonan kong higalaan. Ang Biblia nag-ingon, adunay simbahan na nga gitukod ang atong Ginoong Hesus. Sa Matthew 16:18, o sa kapinakapiburito gin kaayon ninyo nga bersikulo, nag-ingon ang atong Ginoong Hesus Kristo, tagatukuron ko ang akong iglesia. Pero wala sumpay o Romanong Katoliko, no? Iya kini nga saad pato siya nga mga tirunan. O kung imong subayon ang kasaysayan pag-abot sa mga buhat dos mga kaigsoon ko kikilan sa dihang buo na sa Dios ang iyang santo nga espiritu na establisar ang maong iglesia nga iyang gisaad nga iyang pagatukuron. Sa dihang natukod na kini mga kaigsoon ko kikilan adunay pasidaan kanato ang pulong sa Dios pinagi ka santos nga Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 11 kinahanglan wala nay magtukod-tukod pa og lain nga mga patukod gawas sa patukod nga napahimutang na mga kaigsoonan ko diin siya mao ang ulo sa iglesia. So klaro og tataw maduna na simbahan nga gitukod ang atong Ginoong Hesus Kristo ug ang mao nga simbahan nagpadayon kini hangtod sa atong panahonan karon base ang imong buti pasabot nagtukod mi og religious institution kana noon og dili si Kristo ang founder ana tawo mga kaigsoonan ko kahigalaan nabahin kini sa duroha biblical religious institutions ug naa poy ang biblical religious institutions duha lang ayaw daghan ang imong nauna kay malibog ka ug ang tanan nga mga biblical religious institutions we enjoin ourselves as individual, ngadto na sa pagpasakop, ngadto na sa pagpailalom sa landong sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Kristo dito sa Jerusalem sa tuig 33. Nagpasakop kami diha o nagpailalom kami diha sa maong iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Kristo. Unsa ilhanan sa usa grupo nga nagpasakop, nagpailalom sa maong iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Kristo is iyahang batunan, iyahang adaptahon ang mga pagtulunan nga gitudlo sa pundador sa simbahan nga maong atong Ginoo Kristo. Kung ang imong pagtulunan dili iya ni Kristo, mao na akong giingon mga kaigsoon kong kigalaan, ha? Wala ka o dili ka sakop sa maong iglesia nga gitukod sa atong Jesus Kristo. So dinhi ra ko kuto mga kaigsoon kong kigalaan, I hope nga nasabtan ninyo ang duha ka dagkong hinungdan kung ano nga maingon ko nga wala may magtukod og simbahan. Akong i-review number one, ang English word nga church, derivative ni siya sa Greek word nga ecclesia nga ang meaning the called out ones. Wala ka na mo ang abilidad sa pagtawag og mga katawhan, sa paghikap sa kasing-kasing sa katawhan, aron moduol diha sa tiilan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Iya ra ka na sa Dios Amahan. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Walay makaduol diha sa anak, gawas kung kini sila tawagon sa Dios Amahan. Pinaagi sa ebanghelyo mga kaigsoon kong kahigalaan. Ikapon sila sa santong espiritu, sa dihang madunggan nila ang ebanghelyo, dalhon dayon sila sa Dios Amahan diha sa tiilan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Iluwit sula namo ning abilidad. Ang among abilidad mga kaigsoon kong kahigalaan is ang pag-share lang gyud sa gospel ug maoray gyud na. Wala ka namo ang paghikap sa kasing-kasing sa tao. Busa dili mi pwedeng mutukod og simbahan. Ikaduha mga kaigsoon kong wala mi nagtukod og simbahan, no? Kay sa ako nang ikaingon aduna nay simbahan nga gitukod ang atong Hesus Kristo sumala sa Matthew 16:18. O nga kining maong saad diya nga iyang pagatukuron ng iyang iglesia sa Matthew 16:18, ang katumanan niini atong mabasa sa mga buhat kapitulo 2, sa diyang iyang gibubo ang iyang santo nga espiritu. O ang mga tinunan, sumusunod sa atong Hesus Kristo niya itong panahona, matupa sa buhat 11:26, nga ginatawag sila nga mga Kristohanon, dili mga Katoliko.